So therefore, we consider what we have just done, pagtuon sa pulong sa Diyos, this is a worship. Because we are giving worth to God's Word. See? Mo na nga, nakita ni mo unsa ka importante sa pulong sa Diyos. Bisan na lang ka ng atong paghatag ni mo analogy nga. This is God's kanang instruction manual. Instruction manual ni sa Diyos. How to live with life, with purpose, definition, unsa na. Kay daghan man kinabuhi sa gawas mga katawhan karon wa gyud no purpose in life. See? Mura na giingon og kanang mura na atong panahon namo mura na nag-track nga way signboard. You see? You know what I mean?